We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nausaro. Nga maghatod sa labing dako mga nangunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Commission on Human Rights, CHR-7, mipahigayon og surprise visit sa gingong sekretong selda sa Station 6 sa Osawang Caliro Police Station. Giklaro sa maong buhatan nga ilang sutaon ang kamatuoran kung adunay basihan ang mga pasangil batok sa mga pulis. Samtang CCPO mihangop sa investigasyon sa CHR batok sa 13 ka mga pulis sa Station 6 nga gireklamo og robbery, extortion ug pagpanglugos. Ani ang report. Uban ni CHR-7 Chief Investigator Leo Villarino ang mga babaeng reklamante nga nagsulob pa og PPE nga maoy mitultol sa giingong sekretong silda. Sila ang mitimaan sa mga timailhan sa lawak diin sila gipahimutang human sila nadakpan. Nasayran nga gisikop sila sa naglahing higayon og dapit. Lakip na ang babae nga gisikop didto sa lungsod sa Minglanilla nga way warrant of arrest og mipasangil nga mikuha sa iyang salapi og milugos kaniya ang team leader sulod sa usa ka motel kaduha ka higayon. Walay lawak nga naabtan ang CHR kay saluyong bahin man sa istasyonan. Apan natumbok sa mga reklamante ang lungag nga gibutangan sa aircon, electric fan ug ubang detalye sa dapit. Posibleng giusab na kuno ang dapit nga gidad-an sa mga reklamante. Kaya nga nung butangan man nimo dito aircon kung kani siya stock room. So ganong butangan man nimo aircon kung stock room ni siya. So kwarto gid ni siya. So it just shows to say shows nga tugma ang istorya sa atong informant. Giklaro sa CHR nga ang ilang gihimo mao ang pagsuta sa kamatuoran kung adunay basihan ang reklamo o sa samang higayon malimpyuhan sa mga pulis ang ilang kaugalingon kung masuta nga dili tinuod ang mga pasangil. Ang atong tuyo gid ani is to validate the allegations sa kaning informant nato. Samtang limitado ang pamahayag sa mga babae apan giklaro nila nga wa sila matorture. Sa pag-detain sa inyo diri ma'am, like unsa may gibuhat sa inyo ha? Sa pag-detain sa inyo diri na bay gibuhat sa inyo ha? Or wala detain lang? Wala. Ikuha na mo mga kwarta, alin ako sindahan. Kayon akong mga alahas. Samtang gihangop sa CCPO ang pakisusi sa CHR ug andam ang ilang buhatan nga makig-alayon. Gani mismo ang PNP ang nagpahigayon usab ug kaugalingong pakisusi. Whatever complaint, we will always welcome, and then we have to leave it to the IMIG for any investigation and validation. Gihimugatan ang programa sa internal cleansing din kadtong nalambigit sa mga kahiwian, mapahamtangan ug silot. Magkalaom ang publiko nga walay mahitabong pagtabon. Yes, as we have always said, nga wala tay pagtabon or kuha kung unsay mga ebidensya. So far, we are always open. Yung manang pasalamat ko ni General Montejo nga he has been very cooperative in our investigation. Kauban si Cleofer Lomayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Anara sa mayong kondisyon karon si Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga nagpositibo sa COVID-19. Nagpatesya humana kasinati og mga mild sintomas. Ang report ni Nico Serino. Sa iyang official social media account, gipahibaw kagahapon sa hapon ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang resulta sa iyang swab test. Nagpositibo ang mayor. Mipaubos siya sa test human gidanggas ni adtong Domingo. Hinuon matod sa City Hall, sukad kagahapon wala na kini gipamatyag nga sintomas. Kasamtangan nga naka-isolate si Cortez. Swab good gidayon siya kay ito nangyawat sa siya nga galing manggani positive, di niya madadiri sa City Hall mo to nga gahapon sa hapon nigawas gyud nga positive si mayor. Di pa sa masubay kung asa posible nga expose ang mayor sa maong virus. Negatibo sa swab test ang iyang asawa. Samtang gikatakda pa nga ipaswab ang sakop sa pamilya ug mga close contacts sama sa iyang driver ug escorts. Gipasalig sa syudad, dili maapektuhan ang panerbisyo ug trabaho taliwa ni ining kalambuan. Milingkod nga acting mayor karon si Vice Mayor Glenn Bersede. Sa line of work ba aning sa gobyerno nga it's a matter of time ra gyud og mataptan ta aning nga sakit kay bisan pa man sa tuang pag-amping di man gud nato makita ang COVID. Awhag sa opisyal ngadto sa katawhan padayon nga mutuman sa gilatid nga mga health protocols. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga pribadong medical practitioner, barangay health workers ug contact tracers ang unang nabakunahan sa AstraZeneca vaccine nga hinatag direkta sa Talisay City. Ang report ni Femari Dumabok. Dinhi sa Lagtang Gym, gihimo ang pagpamakuna alang sa mga medical frontliner, barangay health worker o contact tracer sa Dakbayan sa Talisay. 90 ka mga frontliner sa Dakbayan ang nabakunahan ning unang adlaw. Sagad kanila, wala mo avail sa pagpamakuna sa Talisay District Hospital sa miaging buwan. Sa ilang listahan, moabot sa 500 pa ka mga frontliner sa Talisay City ang bakunahanan. Ni Governor Gwen, through ni Mayor Pod, and through ni Dr. Giango nga madungagan siya for today para makontinue ra tomorrow. Collaborative action gyud sa atong mga kapitan, sa atong DSWD ug atong mga BHW o mga nurses nato ug midwives. Usa kanila si Elizabeth Basiliote, 56 anyos nga barangay health worker sa Lawaan 3. Kinsa nakahukom nga magpabakuna human makakita kang Dr. Alanzado nga nabakunahan na. Minor siya ta naman kasi guwag na kuno siya, hadlok sila. Kung kami magpa-inject, mami, akong household ba, nga kung kining mga 18 to 59, magputanaw sa nako, ikahumas inject, tanan sa magpa-inject sila. Sunod sa priority list sa mga mabakunahan ang mga senior citizen. Giangko ni Mayor Samsam Gulyas nga naglisod pang kagamhanan sa pagdasig sa mga senior citizen nga magpabakuna. Nang hinaot siya nga daghang mga frontliners ang magpabakuna aron madasig usab ang publiko. When people see that people are getting vaccinated, maybe hopefully na ay musunod na nakita. Like for example today, this is A1. Some people wala nagpa-vaccinate pagsugod and now maybe they realize that importante ang inoculation sa vaccine. Laing niabil sa pagpabakuna karong adlaw ang kapitan sa Lagtang ug iyang asawa nga nalakip sa priority list tungod sa ilang pagka-dentista. Pag-ahog na ako sa akong mga especially kaning mga atong seniors nga instead of worrying on anything, mas maayo nga moabilita ani. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Unom ka mga panimay sa Sitio San Miguel, Seaweeds, Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu, gilamoy sa kayo sa nahitabong sunog kagahapon sa buntag. 5 sa naasoyng panimay ang hingpit nga gilamoy sa kayo, samtang usa ang partially burned. Muabot sa 14 ka mga pamilya ang apektado sa maong hitabo. Gisusi pa sa Lapu-Lapu City Fire District ang hinungdan sa sunog. Hapit na maandam ang Mandawi City Sports Complex nga usa sa mga vaccination sites sa Dakbayan sa higayon nga hingpit na nga sugdan ang pagpamakuna. Matod sa mga opisyalis, hamugaway ang maong dapit ug haom sa katuyuan. Ang report ni Nico Serino. Padayon karon nga gipreparar sa mga personnel sa City Hall ang Mandawi City Sports Complex.
Usa na kini sa gitudlo nga vaccination sites sa higayon nga kasugda na ang pagpamakuna. Gihawana na ang dapit sa mga supply sa bugas ug pagkaon kay kaniadto kini man ang nagsilbi nga repacking area sa mga relief goods ug lockdown kits. Hamugaway ang dapit ug makaakomodar og gatusan ka mga tao. Gibanabanang moabot sa 600 ka mga tao ang kaya nga ma-accommodate dinhi sa sports complex matag adlaw sa higayon nga kasugda na ang mass vaccination. Tag-unom ka mga teams sa mga health workers, doktor ug mga nurses ang ma-assign dinhi. Bana-bana sa syudad, mga 85% na kini nga andam. Ang gamay na lang dito ang habilin once ma-take out, kuara man po to siya ang katong monitoring area man to. Temporarily nagbutang lang sila monitoring area dito sa kilid nga gamay-gamay pa, but we are required to set up more or less more chairs. Except for the repacking area nga sigig trabaho mahawa ng mga bugas mabalhin nya pagpila na may paglimpyo nya magbutang na ta sa itong hospital beds o mga equipment para sa adverse reactions in case. Gawa sa sports complex, laing giandam nga vaccination site ang bag-ong building sa usa ka universidad ug parte sa pribadong ospital sa Mandaue nga mitanyag sa ilang espasyo. Sa pagkakaron, gipaabot pa hinuon sa City Hall ang dugang stock sa mga bakuna nga madawat. Kung matigayon na kini, unahon-una ang muabot 1,500 ka mga health workers ug frontliners sa Mandaue nga wala pa nabakunahan. Human niini, ang mga senior citizens base sab sa priority sa mga sektor nga bakunahan. Ang maaptan tag vaccines buta na to for 3,000 doses so makasugod na kita sa ato mga senior citizens. So mao gini gipaabot na gyud nga naa na gyud makita na gyud katusunod dayon katong people with comorbidities o katong mga indigent sectors. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Preparado na ang Cebu City Police Office sa 500 years of Christianity celebration. Di nagsugod na ang kalihukan. Sumani Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa CCPO, gahanay na ang tanan ug ang pagpakatap sa kapulisan ug mga forced multipliers. Gawas sa health protocol, gipaniguro usab sa kapulisan ang kaluwasan sa mga tao. Wa hinuon sila nadawat nga hulga apan buot lang nilang maniguro nga walay daotang mahitabo sa kasaulugan. I can say, we'll not also say 100%, but we always assure the public that the security preparation is already in place. Nag-trending kining mga post sa mga traffic enforcer nga nakuhaan og hulagway nga mitabang og ayo sa mga nga nadaot sa syudad sa Talisay. Una kining taxi diha sa may Cebu South Coastal Road ug ikaduha kining PUJ. Nakadapit kini sa pagtagad sa mga netizens kay inay tikitan ang nangadaot nga mga sakyanan tungod kay nakahasol sa trapiko. Gitabangan na hinuon kini sa taga City Toda. Gitug-an ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda nga mikuha gayud sila og traffic enforcer nga mga mekaniko alang sa maong katuyuan. Usa ka paagi pagpakita sa bisan unsang orasa og paagi makatanyag sila og tabang aron pagsabwag sa #SpreadKindness. Kay ang tuyo na tuog tumong niya na labi na gyud nga nag-drive siya sa patrol car, labi na gyud og dunay mga maaberya sa dan nga sila mo'y unang makaresponde. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pipila ka magdapit sa Tacloban Airport apektado. Human mihuros ang kusog kayo nga hangin. Samtang pag-asa mi klaro nga hangtod nga wide video nga magpakita nga may nagtuyok-tuyok nga hangin. Dili kini makonsiderar nga aido o buhawi kung dili resulta lang kini sa kalit nga pag-unos. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bago moabot sa 926,000 pesos ang danyos nga namugna sa kusog nga unos hangin nga migo sa Tacloban Airport.
Sa post sa social media, makita ang pipila ka mga dapit sa Tacloban Airport nga apektado sa kusog nga uwan ug hangin nga nasinati sa dapit. Partially damaged ang ceiling sa passenger terminal building. Nangaguba usab ang hagdanan sa airport runway, lakip na ang barriers sa pre-departure area na tagaksab human sa kusog nga hapak sa hangin. Sa telephone interview, gibutyag ni Engineer Danilo Abareta, Area Manager sa Civil Aviation Authority of the Philippines Region 8, nga wala maapektuhi ang operasyon sa airport kagabi. Generally, hindi siya naapektuhan kasi yung nangyari yung world na yun, is tapos yung commercial flights natin ay nakalipad na lahat because the incident happened about 6 o'clock, 6:45 or 6:50 in the evening. So immediately after that, we cleaned up all the debris and then we resumed the operation, and the sweeper flights arrived at around 8 o'clock, 8:02 in the evening. Gani subli inausab nga mi-operate ang Tacloban Airport alas 6 ganihang buntag. Samtang gipasabot sa Pag-asa Visayas Weather Specialist Jomer Eclarino nga hangtod walay video nga may wind circulation sa dapit, dili makonsiderar nga buhawi o tornado ang hinungdan sa pagkaguba sa pipila ka mga bahin sa airport. Gitataw hinuon sa Pag-asa nga alas 6:25 mipagawa sila og thunderstorm advisory. Ang thunderstorm gipasabot sa Pag-asa Visayas magdala og kusog nga hangin ug uwan. Possible if wala pa video na nag-confirm na tornado, kining unos sa thunderstorm kana siya naka-destroy o naka-damage diha sa may Tacloban area. Naka-record usab ang Pag-asa Tacloban Station og 29 kilometers per hour nga gustiness. Kining gustiness o kining unos sa thunderstorm, so posible maski walay tornado na itabo o buhawi, basta na ay ang thunderstorm, enough sufficient na siya maka-destroy ng mga light materials. Bab, matud sa Pag-asa, wala sila inapanglantawan nga weather disturbance nga musulod sa nasod karong simanaha. Gani karong tibok simana, masinati nato ang fair weather o init nga panahon. Hinuon pahimangno sa Pag-asa nga dili angay mo kumpiyansa tungod kay sa init nga panahon mamahimong ma-develop ang mga localized thunderstorms. Bab? Salamat, Luan Mirondina, sa imong live report. City of Talisay Traffic Operations Development Authority, City TUDA, mitalaw 16 ka disgrasya sa daan sa Dakbayan sa Talisay ato sa taas nga holiday sa miaging semana hangtod kagahapon. Pipila nini ang nahulikam. Ang report ni Femery Dumamo. Usa sa nahulikam sa Talisay City Command Center, kining yellow nga auto nga kusog kaayong mipadagan sa may Cebu South Coastal Road o galit lang na sarasay. Maayo na lang kay nasud kininining sulunon nga daan ug wa ra mo bangga sa mga panimay. Luwas ra hinuon ang driver. Apan nasayran nga nakasaghid di ay kini og nagmotorsiklo kansang nagmaneho na kaangkod og gamay nga pagkaangol. Nahulikam usab ang pagbangga sa usa ka taxi ngadto sa Elf sa Coastal Road gihapon. Samtang nahuli ka masab ang lalaking nagbisikleta nga milabang. Apan wa mabantay ang nagpadong nga motorsiklo nga may sangpot usab sa ilang ga. Nakuha usab sa CCTV ang nagmotorsiklo nga nakadasmag sa naglakaw nga milabang agi sa pedestrian lane. Hinuon wa ray nagabihan kanila. Nga kung makakita manggaling ta og pedestrian crossing, priority ang mga tao nga nitabok sa pedestrian crossing. Bisan nakatuod og panalitan gikan kang nagko, pero katong nahitabo niadtong pagka-Biyernes Santo, kusog yun ang iyang pagdagan. Unya gawas nga kusog ang iyang pagdagan, kalitlan niyang natamakan ang brake hangtod nga nalagpot siya paingon didto sa kining sudlonon nga bahin sa maong lugar. Ang mga gipangmontar nga CCTV diha sa kadalanan sa Dakbayan sa Talisay ug ang kanunay nga pagmonitor niini dili lang nakatabang sa pagmaan sa trapiko ug sa mga vehicular accident, apan dako usab nga tabang alang sa crime solution. Kinihuman nahulikam si Osvaldo Cabasi kinsa gingong notadong kawatan og mga bisikleta nitong Biyernes diha sa Dakbayan sa Talisay. Sa kuha sa CCTV alas 12 pasado sa udto, nakita kini lalaki nga nagpula og t-shirt sa may iskina duol sa Tabunok flyover. Nasakay sa folding bike. Pipila ka minutos, laing bisikleta na ang gisakyan niini.
Nasuta nga puros kinikinawat. Nasikop si kabasi sa mga pulis ug nabawi ang 14 pa ka mga bisikleta nga mga kinawat usab. Dako siya og natabang labi na gyud sa pag-trace og asa ni dagan ang mga suspect o niya unsay posibleng description. Mo awhag siguro ta sa ato ang mga business establishments. Labi na gyud sa ato mga business establishments nga na-adapt lin sa daan nga mo put up og mga CCTV cameras. In the city of Talisay, there's really always proper coordination between the LGU, the barangays, and the police. And that's why the police get things done. And I am very happy with the police are actually commending the people. Uban ni Philip Prado, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Philippine Hawk Eagle napadpad sa atop sa usa ka panimay. Sa gipada nga mga hulagway sa RTV Balitang Bisdak page, makita ang agila nga anaara sa atop sa ilang balay sa Upra, kalunasan ning syudad sa Subo. Matag buntag mobatog kini sa puluan sa dakong kahoy. Gisuwayan nila nga kuhaon aron unta ma-turn over sa DNR apan daw masuko kini kun adunay mopaduol. Mao nga ilalang kining lawgan o itsahan og pagkaon. Posibleng ang maong agila gikan sa Cebu Zoo. Hinuon ni kontak na kanila ang tinugyanan sa DENR aron makuha kini. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagmaneho sa motorsiklo ang iyang angkas na kalasa human may tabo aksidente sa Cebu Trans-Central Highway sa habig sa lungsod sa Balamban. Driver sa SUV gipasaka na og kaso. Ang report ni Femarin Dumabok. Oy, nilihok! Sa kuha sa video sa usa ka molupyo sa dapit nga nadiskrasyaan, makita nga gahapa na sa kalibunan ang mga sakay sa usa ka motorsiklo. Sa iyang paghulagway, wa na maglihok ang usa ka sakay niini. Samtang ang nakadasmag nga SUV napasok usab sa kalibunan. Sa investigasyon sa kapulisan, unang namatay ang babaeng nagmaniho sa motorsiklo nga si Dial Estrada, 30 anyos. Nakalas usab sa tambalanan ng iyang angkas nga si Winston Alatraca, 22 anyos, parihong taga-Dakbayan sa Subo. Nakaangkon sila grabing angol. Gimaniho sa usa ka Kirk Labiste, 22 anyos, ang nakadasmag na SUV. Sa telephone interview, matod ni Staff Sergeant Donald Pitugo, traffic investigator sa Balamban Police Station, nga ang mga biktima padung sa LTO office sa Balamban. Samtang padung sa Dakbayan sa Subo ang suspitsado. Wadaan ko no siya break, wala siya ka control, masa na iyang rason, mawa siya ka kuha sa kurbada, largo siya nga to sa linya sa namatay sa motor. Matod ni Pitugo, niduaw ang pamilya sa mga biktima sa ilang buhatan aron pagpasaka og kasong reckless imprudence resulting to double homicide with damage to property. Niyay pasidaan ang kapulisan alang sa mga nagmaniho nga mutuyo og agi sa Trans-Central Highway. Para sa kuano sa atong mga motorista nga musakag, tawag na to TCH diri sa Balamban na hinay lang kita nga sa dili pa ta mo biyahe, check na to ang tanang makina sa to ang sakyanan kung sakto ba kini ligid. Uba ni Rod Prado. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental sa padayong pakigbatok sa COVID-19, 7 anyos mao'y labing bag-ong nakalas tungod sa coronavirus disease. Si Chelo Valiana sa report. Mato ni Dr. Leland Estacion, spokesperson sa Negros Oriental Provincial Health Office, nga nagkakomplikasyon ang 7 anyos nga batang babay nga taga-barangay poblasyon sa lungsod sa Sibulan, kinsa naghambi ng daan sa moderate pneumonia o cerebral palsy. Gipadala ang bata sa Negros Oriental Provincial Hospital, diin siya nakalas. Samtang 2 ka 5 anyos nga batang babay o batang lalaki nga taga-Ambo-Amlan o taga-poblasyon sa lungsod sa Sibulan ang nalakip sa 11 ka bag-ong kaso sa COVID-19. Sukat sa Semana Santa, adunay 97 ka active cases ang lalawigan.
Sa pikas bahin na hurot-hurot na ang bakuna karon sa Negros Oriental. Matud estasyon nga ang mga bakuna nga ilang nadawat naapod-apod na sa tanang mga angay hatagan niini. Gipahibaw sa tigpamabat sa Provincial Health Office nga doon na pa'y health workers nga wa pa mabakunahi. Uban ni Rod Prado o Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Mas higpit nga mga protokol ang ipatuman atul sa Abril 27 nga ika-500 katuig nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan. Samtang usa ka resolusyon ang gipasar sa konseho nga nagtinguha sa paghimog national holiday sa pitsa nga Abril 27. Siluan Mirundina sa report. Kaadlaw na lang sa dili pa sa ulugon ang ika-500 katuig nga kadaugan sa Mactan. Subay niini nahanay na sa dakbayan ang tibok buwan nga kalihukan. Gipaspasan na usab ang renovation sa Mactan Shrine. Sa alas 8 sa buntag sa Abril 27, sugdan ang kalihukan sa usa ka flag raising ceremony, wreath laying, military parade, Air Force flyby o flower drop, ug ang reenactment sa Battle of Mactan. Here in the Liberty Shrine, it will be by invitation only, especially with the presence of the President. So we expect the security will be very tight and the PSG will have the final say in the guest list. Samtang pagkaalasay sa gabi, may gala o cultural show, fireworks display o tribute sa mga frontliners. Gipasabot sa mayor nga tungod kay usa kini ka nasudnong kalihukan ug mismong ang presidente ang pinasidunggang dinapit hinungdan nga ipatuman ang mas istriktong health protocol. The entourage of the president will undergo PCR test. So that's a protocol. So after the PCR test, they will present it, no, sa gate, and then you need to have a rapid test. No, that's the protocol. And if you're positive for the IgG, meaning nakaagi na ka og COVID, so mo undergo na sa ka og antigen test. Gipasabot ni Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission Chairperson Cindy Kingshan nga kay limitahan lang ngadto sa 50% ang capacity sa Mactan Shrine, may ipahigayong live streaming aron mamahimong makasaksi ang tanan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Padayong miawhag ang Commission on Elections COMELEC sa mga tao nga pahimuslan ang kahigayunan nga nagpadayon nga voters registration sa Mandaue City COMELEC office. May mga pakulo silang giandam sa mga kababayanan nga lakip pa sa unang makaparehistro sud sa usa ka adlaw. May mga regalo silang ipanghatag, face mask ug alcohol sa maong nga buhatan. Labing menos mga 70 ka mga tao lang ang maakomodar sa mingaw nga adlaw apan namukapin sa katus kung daghan na gidasig nila ang magparehistro nga magpa-appointment online aron maka-fill up sa mga naandan nga mga forms. Hinoon na mudawat sila og walk-in client apan gikinahanglan usab gihapon nga mutuman sa mga health protocols. Sa lalawigan sa Siquijor, takaupan una ang Bandilaan Natural Park kasagad maoy dapit suluyan matag summer ilabi na sa Semana Santa. Sa pagkakaroon temporaryo kining gitakupan samtang nagkataas pa ang kaso sa COVID-19 sa lalawigan. Higpit usab ang pagbantay sa otoridad sa mga dapit nga sagad usab tapukanan sa mga tao matag Semana Santa. Gawas sa Bandilaan, higpit usab nga gibantayan ang inilang mga dapit nga sagad suluyan sa isla aron kalikayan ang takod-takod sa COVID-19. May pagawas og bag-ong kamanduan ang lalawigan sa Siquijor nga mag-regulate na sa turismo sa isla. Central Visayas mopadala og 50 ka mga medical healthcare frontliners sa kauluhan gumikan sa padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Gilangkuban kini sa mga doktor, nurse ug medical technologists nga moabag sa pag-atiman sa mga pasyente sa COVID. Gikatakdang ipahigayon og mga adlaw ang send-off sa naglangkob sa mga healthcare frontliners. Voluntaryo matud pa ang serbisyo nila nga nagikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Adunay mga doktor to the baryo nga lakip sa mutabang didto sa kauluhan.
Ang paghimo og personalized nga mga gamit maoy pampakalma og stress reliever sa usa ka subuan ng nurse atol sa pagsugod sa pandemya. Ug karon nahimo na niyang negosyo. Ato kining sayran sa report ni Femari Dumabo. Ang pagdukduk, patapot, pagpili sa mga nagkanilaing pang-decorate, pagprinta o pag-lettering aron ma-personalize ang usa ka butang. Mao'y pampawalag stress ni Divine Grace Cortez, usa ka nurse sa Dakbayan sa Subo. Kining gamay nga lawak sa ilang balay, napuno na sa bisan unsang gamit nga mahimong ma-personalized. Dunay mugs, ballpen, 3-ply cloth face mask, alcohol spray bottle, coin purse, passport holder, keychain, notebook ug daghan pa. Tungod kay pipila sa iyang kauban sa trabaho og mga higala, magpahimo na kaniya hangtod nga dunay mag-order. Dinhi nagsugod ang gamay negosyo ni Cortez. Ang iyang kita dakog na tabang ilabi na nga parehong masakito ng iyang mga gidikanan ug apektado sa pandemya ang trabaho sa ubang sakop sa pamilya. Especially nga akong mama ug papa na special needs. So ako pod on my own lahi man sagay kung magpangayo ra ka sa imuhang mga relatives. So I try to be creative in such a way nga take ikog opportunity nga makabaligya. Akong mamiga kay moana sila, uy, makahimo ka ani. So, moana sa gunla, sige ato i-try nga. Tanawon lang nato kung unsay ma-output. So, at the same time ako kay ma-surprise. Gikan sa binagsa nga order, nahimo ng pang-wholesaler. Wala palabya ni Cortez ang paghimo og pipila ka personalized item alang sa balitang bisdak. Kining mga items mamahimong pang giveaway sa kasal, bunyag, debo o simple nga pangregalo. Kining usa ka pouch masud na ang personalized mug, ballpen, keychain, alcohol spray bottle, face mask og face mask earlobe extender nga mo kantidad lang og 250 pesos. Lakip sa nabuhi ang mga gagmay negosyante nga iyang gikumprahan sa mga item ug ang mga mananahi sa face mask. Dili man na ako ma-accommodate nga ako mismo ang motahi sa maso. Nagkig-partnership ko og mananahi sad aron sa karon nga panahon magkakita sad siya og panginabuhian nga continuous bahala ginagmay. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, yung makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisita ka usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matagdukal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.